Mugawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Falcon. Apan laing LPA ang nakaroon na sud sa nasod o posibleng mamahimong bagyo sud sa 48 oras. Inoon dili kini makapekto Central Visayas. Alas sa detalye atong sutaon karon ang dagan sa panahon na gikan sa Pag-asa Visayas pinaagi ni weather forecaster Joey Figuracion. Mayong hapon sa tanan mo kini atong weather update karong adlaw. Padayon gyapon adto na kitay bagyo sa atong sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Kining si Falcon nag-maintain kini sa iyang strength. Adto na gyapon siya sa tropical storm category ug may kakusog nga hangin na 65 km per hour duol sa sentro ug iyang gustiness gaabot gyapon sa 80 km per hour. Ug nasigpatan kini o nahimutan kini sa gilayon sa 230 km northeast sa Basco, Batanes. Ug posible ni siya na mugawas na sa Philippine Area of Responsibility sa karong adlaw. Ug dunay LPA na nahimo sa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility approximately 235 km west sa Sinait, Ilocos Sur. Ug kaning LPA posible ni siya mohimong bagyo within 48 hours but good news hindi naman ni siya mo kaapekto directly sa anumang bahin sa nasod. Ug habagat karon padayon nga apekto most part sa Luzon o sa western side kining diri sa Visayas. Ug ang epekto kini man adunay gyapoy mga katag-katag na uwan og thunderstorm sa western Visayas but diri sa sa central Visayas o sa eastern Visayas wala nakitay significant na uwan kay nahinay na epekto sa habagat diri ug karong adlaw masinati lang naton itong kining mga isolated rain showers or thunderstorms. Base sa track kining ni Falcon, posible ni siya mogawa sa Philippine Area of Responsibility this evening. Ug although sa movement kini kaapektar man kini ang movement ni Falcon sa movement sang LPA. So mosunod lang siya sa movement ni Falcon. Sa atong wind and the sea condition karong adlaw og until ugma masinati naton ang moderate to rough sea condition diri sa Central Visayas but adunay gale warning sa eastern ug sa western seaboards sa Visayas mao sa probinsya sa Negros Occidental, sa Guimaras, Iloilo, Aklan ug Antique samtang sa eastern side sa Leyte ug sa Samar. So ang atong high tide karong ugma ay sa 1.91 meters sa bandang alauna 2 sa Kabuntagon. Ug ang low tide ugma 5:29 sa Kabuntag ug approximately sa gitason sa 0.49 meters. Sa ugma adto na gyapoy maayong panahon diri sa Central Visayas kung adto na may kitang masinati nga panagsang pagpanagom ang hatod ka ng mga isolated rain showers lang or thunderstorms. Ang atong may kainito na gud kita ugma generally fair weather na atong masinati approximately up to 32 degrees Celsius ang atong masinati diri sa Sugbo samtang sa Bohol is up to 31 degrees Celsius samtang sa Negros Oriental is up to 32 degrees Celsius. Ang atong adlaw diri sa Sugbo silang ugma 5:31 sa buntag ug sa dugang nga kasayuran bisitahon ang among mga social media accounts ug ang among website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Bako na atong latest weather update gikan diri sa Pag-asa Mactan, Joey Figuracion, daghang salamat.